headlines. Uluhan sa ato mga balita, Cebu City Schools Division na pasigarbuhon nga nakabuting kalampusan sa bag-ulang natapos nga 2026 palarong pambansa. Nagamahanan sa probinsya sa Subo mogahin og pondo alang sa pagpaayo sa Worcester Water System sa lungsod sa Borbon. Kay drug den nga nahimutang sa lungsod sa Baclayon sa Bohol, gironda sa mga sakop sa PDEA 7 o balang kapulisan sa maong lungsod. Og Maritime Police nga miresulta sa pagkasikop sa tulo ka mga tao. DTI ni pagawas og listahan sa presyo sa mga school supplies subay sa nakaduol na nga pagbukas sa school year 2026-2027. Mga kata mga headlines. DYHP Tatak RMN Report. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampos, matod sa ato mga balita news update. Adong Biyernes, Hunyo 5, 2026. Kumusta inyong kahaponon karon? Medyo dagom gihapon ha, diri sa Dakbayan sa Sugbo. Ato nahimutangan diri sa may capital area. Dagom, dunay hulga sa Totaligsik. Kumusta man ang inyong kahaponon karon? Labi na kay ting-andam na sa Spani hapon. Pila ka adlaw na lang sada, balik na ang klase sa mga pampublikong tunghaan. Naminaw sa ilang mga Radio 612, ito man sa ito ang digital platform, DYHP, sa Facebook page, YouTube channel, DYHP app. Asa man kamo nahimutang mga kasama, naglanog-lanog ang DYHP. O karon sa detalye na sa ato mga balita. Cebu City Schools Division na pasigarbuhon nga nakabuot ding galagpusan sa bago lang natapos nga 2026 palarong pambansa. Kasama mo sa balita Radyoman Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Kining maong balita hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17-in-1. Mapasigarbuhon ang Cebu City Schools Division sa nakabuot ning kalabusan sa bag-o lang natapos nga 2026 palarong pabansa. Dito kay ang Iskutang Division namutang na sa kaupat ka top performing schools division offices lokop nasud. Kini tungod usab sa 17 ka gold nga hakot niini, gawas sa 17 usab ka silver o 19 ka bronze medal. Ang Cebu City Schools Division nga kabahin sa Central Visayas Delegation nakapaisa usab sa pwesto sa reyon gikan sa kapito sa mayaging tuig ngadto na sa kaupat usab karon. Una nang gisaad ni Mayor Nestor Archival nga hatagan og incentive ang mga student athletes sa syudad nga makalangkat og medalya kanuman nga sa mayaging tuig. Ang city government nihatag og 5,000 pesos sa gold medalist, 3,000 sa silver og 2,000 pesos sa bronze medalist, samtang 10,000, 7,000 og 5,000 pesos sa team sports. Subay nini nangindahay sa City Schools Division Superintendent Nympha Bongo nga dublihon sa mayor ang hatag karon nga incentive. Mga kasama, nakatilaw na ba mo og kape nga dunay native purple corn? Kung wa pa, i-try na ang EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17-in-1. Adto na kini antioxidant properties nga magkalikay sa paggahay sa agianan sa dugo ngadto sa kidney nga posibleng moresulta usab sa diabetes. Gawas sa native purple corn, duda sa kini arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, canela, bayabas o rose hip. Puno usab sa vitamins, minerals, protein ug fiber nga maghatag og hinlo nga digestive system. Vegan o gluten-free pagyud. Kape na gamit ang EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17-in-1. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar o ma-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee o Lazada. Kasama mo sa Cebu City Hall. Sini ang inyong radyoman, Eli Bolanos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Ato oras alas 5:20 sa kahaponon kagamahanan sa probinsya sa Sugbo mogahin og pundo alang sa pagpaayo sa water system sa lungsod sa Borbon. Kasama mo sa balita Radyoman RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Aron mahatagan og alibyo ang kakuwang sa supply sa tubig sa lungsod sa Borbon, migahin og moabot sa 50 milyones ka pesos nga pondo ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo alang niini. Gipebaw ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga usa sa dakong suliran ang akses sa limpyo ug mainom nga tubig sa mga residente paagi usab nga mas mulambo ang lokalidad. Ang maong pondo gamiton alang sa pagsiguro nga maalibyuhan ang water system sa lungsod subay sa sunod-sunod nga mga service interruptions nga niresulta sa termination sa joint venture agreement sa maong lungsod nga
ngadto sa usa ka water service provider ni adtong Enero. Sa kasamtangan, gipaygayon sa lokal na kagamhanan ang system assessments, repair works ug water quality monitoring aron nga mahibalik usab ang stable nga supply sa tubig ngadto sa mga residente. Si Bourbon Mayor Nico Dutilios nagkanayon nga ang suliran sa pagpaayo sa tubig magkinahanglan usab og dakong pondo. Gawas sa Bourbon, misaad usab ang gobernador og moabot sa 13 milyones ka pesos nga pinansyal nga ayuda sa lungsod sa Tabugon alang sa infrastructure rehabilitation projects niini. Ilabi na ang pagpaayo usab sa Tabugon Sports Complex ug Rural Health Unit niini. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Velocity HP Tatak Oriman. Kasama apan sa dili pa ang DTI, Department of Trade and Industry ni pagawas og listahan sa presyo sa mga school supplies subay sa nagkaduol na pagbukas sa school year 2026 ug 2027. Kasama mo sa Balita Radyoman Remart Pugol. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3 kasamang AIDA gipagawas na sa Department of Trade and Industry kon DTI ang listahan sa presyo sa mga school supplies lukop nasod kini subay sa nagsingabot nga pagbukas sa klase sa mga public schools karong Lunes, Hunyo 8. Awhag sa ahensya kasamang AIDA sa pagsusi sa maong listahan sa presyo, pinaagi sa pag-access sa link o pag-scan sa QR code niini, din makita ang kumpletong nga listahan sa presyo sa mga nagkadaiyang school supplies. Kasamang AIDA kung ato ang hisgutan ang mga presyo sa mga school supplies, mao kining musunod. Atong sugdan kasamang AIDA ang writing notebook nga 80 leaves naani sa presyong 13 ngadto sa 52 pesos matag usa. Alang usab sa composition notebook nga 80 leaves naani sa 13 pesos ngadto sa 52 pesos matag usa. Kining spiral notebook sa mga AIDA kaning notebook nga spring 80 leaves ang presyo ani 14 pesos ngadto sa 49 pesos matag usa. Samtang kining yarn notebook o kining kinibitaw ka sa mga AIDA nga notebook nga tinahi inadaan 80 leaves ang presyo na sa 14 pesos ngadto sa 47 pesos matag usa. Oo. Kung sa papel ka sa mga AIDA ang grade pad paper 80 leaves ka sa mga AIDA ang presyo ni matag pad or per pad ang usa ka pad ang dapat presyo kay nasa 13 ngadto sa 37 pesos depende sa klase ka sa mga AIDA. Sa intermediate pad ka sa mga AIDA 80 leaves ang presyo matag pad niini na sa 22 pesos ngadto sa 69.75 pesos. Samtang ang lapis, ang matag usa, ang presyo dapat naalang sa 12 pesos ngadto sa 18 pesos. Uni kung sa lapis ko sa mga AIDA nga per pack ang paliton, dapat ang pack na sa 15 ngadto sa 24 pesos. Samtang sa ballpen ko sa mga AIDA matag usa per piece nasa 3 ngadto sa 21 pesos matag usa ang presyo. Unya kung mupalit pud ka sa mga AIDA og ballpen nga per pack, ang presyo dapat naa sa 18 pesos ngadto sa 27 pesos. Samtang anita sa presyo sa crayon, ang crayon nga 8 ngadto sa 24 colors per box or matag box ka sa mga AIDA, ang presyo ni ana matud sa DTI dapat nasa 12 pesos ngadto sa 114 pesos ka sa mga AIDA. Sa eraser nga per piece matag usa dapat na ang presyo sa 8 ngadto sa 20 pesos. Sa talha or sharpener per pack o per piece dapat ang presyo naara sa range nga 16 pesos ngadto sa 69 pesos ka sa mga AIDA. Sa ruler, ang matag usa ang presyo dapat ang nasa range nga 8 pesos ngadto sa 32 pesos ka sa mga AIDA. Samtang ato ang mga kasama ato ang mga idol, mga ginikanan o mga estudyante, pwede gyud ka sa mga AIDA nga mususi sa uban pang mga presyo sa mga school supplies. Pinagi sa pag-scan lang sa QR code sa DTI sa ilahang official Facebook post ka sa mga AIDA regarding sa gabay sa pamimili ng school supplies school year 2026-2027. O pwede pod nga i-access ang link nga bit.ly/2026 School Supplies Price Guide. So far ka sa mga AIDA, mauna Dinagid ka pugnan ka sa mga Remart no kay mubukas na gud ang klase sa pampublikong tunghaan karong Lunes, mga kap na pud og asa mga ginikanan karon pa lang, labi na karong weekend magpalit og mga school requirements. Yes, tinuod gyud sa mga radyoman AIDA di na gyud mupugnan, balik na pod sa ting klase apan kini laging first day of class pa ka sa mga AIDA, pwede na gyud nga magdala lang sa usa ka notebook or usa ka papel or sa kapad nga papel niya, lapis or ballpen kay muhatag naman ang ato ang mga magtutudlo na og listahan sa mga requirements sa mga AIDA
So diha lang yun mo makapinta nagpalit. So sa pagkakaroon at least lang ka sa mga aida no dunay madala nga usa ka ballpen, usa ka buklapis og notebook or papel baka para dunay malistahan sa requirements ko sa mga aida. Di na gyud mapugnan. Kasi na karong umabot Lunes ko sa mga aida Hunyo 8. So far ka sa mga aida maunay update no sa nagadiyang presyo sa school supplies, price range ko sa mga aida nga gipagawas sa Department of Trade and Industry kon DTI. Kasama mo sa balita pinurag Remar Pugoy, DYHP, Tatak, Aramed. At oras sila 5:29 sa kahaponon. Ato DYHP Answer to Win promo. Sa duha lang ang naka-like, naka-follow. DYHP rin sa Facebook page o Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyo. 200 pesos ang inyong swerteng madaog. Og maangkon ko galing yung matubag atong pangutana plus naka-follow mo sa atong mechanic siguraduha nga inyo sad nga na-share ang atong live program karon para kompleto ang inyong pag-appeal sa ato ang DYHP Answer to Win promos. Ato pangutana karong hapon na sa yun nakaayonin. Kung sa matong ahensya sa gobyerno ni pagawas o listahan sa presyo sa mga school supplies subay sa nakaduolang nga pagbukas sa school year 2026-2027 karong Lunes na buksan ang klase sa mga pampublikong tunghaan kung sa mga tong government agency no nga ni pagawas sa mga presyo sa mga school supplies aron sa ingon mga tindahan dili lang magpatuyang og jack up sa ilang mga presyo nga dunay gisunod nga standard price gisitar sa maong ahensya. Tubag na mga kasama sa ato ang pangutana karong hapuna DYHP Answer to Win promo pinagi sa pag-type sa comment box ato ang live program karon sa DYHP News Updates i-share sad ang ato ang live program karon. Aron dira may chance nga makadaog og 200 pesos GCash. Samtang sa lugang pang balita, drug den nga nahimutang sa lungsod sa Baclayon sa Bohol. Gironda sa mga sakop sa PDEA 7 o kapulisan sa maong lungsod. Ingon man sa Maritime Police, tulo ka mga personalidad ang nadakpan. Kasama mo sa balita, Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Tulo ka mga tao ang nagadakpan sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 uban sa Baclayon Municipal Police Station ug Bohol Maritime Police atol sa gilusad nga bypass operation sa usa ka drug den alas 6:37 kagabi sa barangay Tagihon, lungsod sa Baclayon, probinsya sa Bohol. Si PDEA 7 Director Joel Plaza bila sa nadakpan nga mao si alias Justin na 25 anyos nga mao ilang target nga nagpadagan og drug den sa mga lugar. Lakip sa nadakpan ang duha ka mga lalaki nga naatlan sa sulod sa drug den nga naghingos og shabu nga silang alias Michael 45 furniture sales agent taga Payahan Baclayon ug alias Ryan 27 anyos nga taga Tagihon Baclayon. Nasakmi sa mga operatibang 11 ka pakete sa kituang shabu nga motimbang sa 15 gramos kadto estimated average market value nga 102,000 pesos. Lagip na ang bypass money og nagkadaiyang drug paraphernalia. Mato ni Lia Alcantara, ang information officer sa PDEA 7 nga usa ka semana nila nga gipaubos sa case build up ang ilang target nga si Justin human madawat ang kasiyuran gikan sa ilang informant. Gigaw makabarigya ang suspitsado og 25 gramos ka shabu matag semana ug giilani nga bagong drug personality sa mong lungsod. Ang mga nakuhang ebidensya giduso na kini sa PNP Bohol Forensic Unit alang sa imong nga chemical analysis samtang ang mga suspitsado gikustorya sa Baclayon Municipal Police Station. Kalapasan Section 5, 6, 7, 11 ug 12 Article 2 Republic Act 9165 ang ipasaka nga kaso sa PDEA 7 batok sa mga suspitsado. Kasama mo sa PDEA 7 inyong radyo man Arnold Bustamante DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:33, situwila ka mga barangay sa Dakbayan sa Mandaue nakabatunog mga bag-o nga doktor alang sa health center. Kasama mo sa balita Radio Man Ken Galanea. DYHP Tatak RMN Report. Gipahibaw sa Mandaue City Health Department nga dunay 7 ka mga barangay sa Dakbayan Mandaue nga nakabatunog bago nga doktor sa ilang tag sa mga health center. Tuyo nini nga mas mapalapad ug mapalig-on ang serbisyong medikal alang sa mayo nga panlawas sa mga 7 ka mga barangay. Kini naglangkob sa barangay Hagubiao, Kasili, Kubacob, Tawason, Pagsabungan, Cambaro, ingon man ang alang-alang ang pagbutang og bago nga doktor sa mga barangay gitumong para pagpaduol sa serbisyong medikal alang sa mga residente sa disgutan nga mga barangay. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandaue ang ining Radio Man Ken Galinea, Tatak RMN Nationwide. DYHP. Una sa lahat.
Traffic Update. At oras sa 5:34 na, dugang pa ang mga sitwasyon karon sa atong kadalanan, labi na kay Friday. Medyo busy ang atong kadalanan, doon ba kay mga gimonitor karon nga bumper to bumper ang movement sa mga sakyanan. Kasama mo sa Balita Radio Man, Josephus Quijano, JQ. DYHP Tatak RMN Report. Yes, salamat ka sa mga Radyo Manayda. Happy weekend dos. Magkabagating pabinawang sa DYHP RMN Cebu. Namarasan niya tamayutang sa may uptown area sa Mango Avenue. O gikan ka sa may Pinti Rotonda kung Pinti Oval. Panugin sa may Mango Avenue. Subaning ubos kabahin sa Skywalk. Nagdugtong sa kabuting Osaka Department Store. Panugin dito sa may Esquina Gordo. Medyo arang-arang na pita rin, no? Dili kayo tanagas mas sa kamarong dito. But ang gikan dito sa may iglesia, padong sa may Pinti, gabot rin sa may Esquina, Juanos Peña, humananing kung mulaos kagamay sa may sa may Skywalk, medyo arang-arang sa Karabawasa, dili kayo hot tanagas sa mga sakanan, padong rin sa may Pinti, House Benya. Samtang ang Ramos Street, no, gikan rin sa may Aongkera, medyo kutot talaga sa masakyan ng Mag-Orasa, gabot rin sa may Mango Avenue. Samtang ang Osmeña Boulevard, kung gikan sa may Pindi Balong sa Cebu Provincial Capital, ang padong sa Cebu Provincial Capital, moderate to heavy traffic ang Mag-Orasa. Samtang Picas Lane, kung gikan ka sa may Provincial Capital, padong sa may Pinti, aluwag-luwag na gamay, kasama Radyo Manayda. Samtang ang B. Rodriguez, gikan sa Pinti Balong sa Virama Avenue, slow moving ang mga sakyanan, sanglit doon ay mugawa sa Waling-Waling, o doon ay musulo mugawa sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Samtang ang Virama Avenue, gikan sa may Guadalupe Papa, padong rin sa may El Bacalso, slow moving sa mga sakyanan, igabot rin sa may Esquina B. Rodriguez, igabot rin sa may unahan kamay sa may Esquina B. Rodriguez, medyo ararang na padong rin sa may El Bacalso. Samtang El Bacalso, Corabagorasa, gikan rin sa may Esquina Virama Avenue, slow moving ang mga sakyanan, padong rin sa may El Bacalso, doon sa kining universidad, o rin sa may Kinila, gabahin, o imubong gabahin sa flyover Mambaling, kinigdahan pa doon sa SMC side, na sinatin ikaw silagan sa mga sakyanan, rin sa ubos gabahin sa Mambaling flyover. Samtang in Bacalso, Basak Pardo Highway, moderate na karong sa Badong sa Bulacau, Cebu City, Bulacau, Talisay. Samtang ang norte gabahin sa Nagbay sa Sugbo, ang Governor Quingo Lagado, ang Bantal Road, pauwi nakasanit ka sa laga sa mga sakyan, gikan rin sa may Archbishop Rias, sa duwag ka mga flyover, padong sa may Foodland, o sa may sa Fortuna. Samtang ang Pope John Paul II, Dangkan ni de la Montaña, ang right going to IT Park, slow moving ang maskara, but kining lane nga padong sa Mabulo Church, arang-arang log na gamay, pero baga orasa. Samtang ang Iscario, ang duwar ka mga intersection nga bahin, ang wana o kining wanas minang kining F. Ramos Station, mauray nakasnatig kahon sila sa masakaran, padong sa may Esquina Gordo Avenue. May pinagkasitwasyon karon sa kananan, yung video ni Nagugdap o karubawas ka sa mga radyo na Aida, no? Bisan alas 5 ang tapasado, pero doon na nagkita nga pagkang nagkob diri sa may norte nga bahin sa Cebu City. Mauna bilang kasitwasyon sa kananan ng Adlaw Gabiyernes. Ikanaris kawasan lang sa traffic update with Radyo Man, Josephus Quijano, DYHP Tatak RMN. DYHP Radyo mo Nationwide. At oras sa 5:37 na sa kahapon, dugang pa mga balita magkasama DYHP News Updates o DYHP Sambunganan, kuman sa mga pahinungdong. DYHP RMN Cebu, the official #1 Radyo mo Nationwide.